Mutuo ba mo mga par nga ang Malacanang way kalabutan ani? Kay tungod sa pagka-traidor ni Bongbong Marcos, si Duterte iyahang gipapriso pero wala niya una nga kinsay nakapalubong sa iyang amahan. Si Duterte lang ang nakapalubong sa iyang amahan. Pila ka presidente ang niagi sa Pilipinas, walay nakapalubong sa iyang amahan, kundi si Duterte lang. Wala siya utang na loob ni Duterte mga par. So mayong gabi ka na tong tanan ug welcome back sa atong YouTube channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ko ang mga viewers o sa ko ang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo mga par ug mayong gabi ka na tong tanan. Unya sa dili pa ta magpadayon dahil sa atong video reaction, palihog ko og subscribe mga par para pirmi mong ma-update sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par ato ning balikan ang kaning pagdakop gani ni Duterte nga ilang gi turnover nga to sa dahig. Mura gani wan mga par kung tungod sa atong pagmahal ni Duterte gani sa iyang panahon kay bawta sa panahon ni Duterte mga par daghan kayo ang nausab, daghan kayong nagbag-o, daghan kayong nibalik sa ilang pamilya kay tungod nalikay na sila sa mga ginadiling drogas, sa ginadiling mga bisyo. Sakit kayo sa atong nang dughan bitaw mga par nga 80 anyos na tiguang na kayo pero ilagi hapon daginoton, ilagi hapon nga gustong ipapriso gyapon nila. Pero kinsa man ang mastermind ani mga par, mutuo mo nga ila-ilaha lang ni nga panigamot ug wala ni bas-bas gikan sa Malacanang. Tanawa mga paro. Mura bitaw og kanang labas pa kayo sa atong panumduman pero usa na ni katuig sa ang nilabay. Mo ni pagdakop nila ni Duterte, mo ni pag landing ni Duterte sa eroplano gikan sa Hong Kong. Grabe, deprivation naman, abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyos. 80 anyos na. Pero ilagya pong gidaginot, ilagya pong gibaligya nga to sa ICC. Mutuo ba mo mga par nga ang Malacanang way kalabutan ani? Kay tungod sa pagka-traidor ni Bongbong Marcos, si Duterte iyahang gipapriso pero wala niya una nga kinsay nakapalubong sa iyang amahan. Si Duterte lang ang nakapalubong sa iyang amahan. Pila ka presidente ang niagi sa Pilipinas, walay nakapalubong sa iyang amahan, kundi si Duterte lang. Wala siya utang na loob ni Duterte mga par. Kung giunsan ni Duterte ang iyang amahan, gipalubong pa sa bayani nga minteryo. Pero tanawa ang sa iyang buhat nila ni Duterte. Dili daghan kay dili motuo nga si Bongbong Marcos way kalabutan ani, kay siya ang presidente. Daghan kay dili motuo mga par nga si Bongbong Marcos way kalabutan sa pag dakop ni Duterte. Unya ang private plane nga gigamit kang Saldico, nya katong private plane nga ilang pasakyan ni Duterte mo toy gamit-gamito ni Bongbong Marcos kun asa siya nga nasod nga moadto. Unya walay labot si Bongbong Marcos. Di ko motuo, daghan kay dili motuo nga way kalabutan ang Malacanang sa pagdakop ni Duterte. Nya usa may tawag ana di ba taksil, sa may tawag na di ba kanang traidor. Wala niya una mga par nga si
si Duterte ra gyud in taon ang nakapalubong sa iyang amahan. Pila ka tuig ang iyang amahan nga gisud lang og aquarium kay dili ipalubong sa Pilipinas ang iyang amahan kay tungod sa kadakong sa panahon nga si Marcos Sr. ang presidente. Unya si Duterte lang ang nakahimo ni ana mapar og gipalubong pagyud sa lubnganan sa mga bayani. Pero unsay gibuhat sa administrasyon, si Duterte ilang gitabangan, si Duterte ilang gibaligya ngadto sa ICC. Nya karon mahadlok si Bongbong Marcos nga siya mapuli ngadto sa ICC. Dili siya gusto nga ang Pilipinas kuno mubalik magpasakop sa ICC. Sakop ba day ang Pilipinas sa ICC? Dili man sakop. Motong illegal to ang ilang pagdakop ni Duterte. Usa to kadako nga kidnapping. Pasensya kayo sa mga anti-Duterte, pasensya kayo sa mga supporters ni Marcos. Kita diri lahi man tao ka ng baruganan, lahi tao mga prinsipyo, lahi tag desisyon. Kung usay desisyon ninyo, inyo asad na. Kung usay desisyon ako asad ni. Ug unsay desisyon sa kaigsuonan nato nga Pilipino, ilahasad na. So ang ako ay ikasulti lang diri, traidor si Bongbong Marcos. So daghan kayong salamat mapar og mayong gabi kanatong tanan.